Hi. Tsing Yi Nature Trail. Hello. Kumusta naman ang mga tuhod na to diha? Ang mga paa dira. Okay ra. Dalian na to na abot. Uy, duro man di ay. Murag wala gi-injection na oh. In fairness. In fairness. Josan! Alright. Okay. So this is the option. Hindi ka gusto mo agi og diyan sa ka. Kamo agi og hagdanan. So second pavilion. Picnic area 2. Pwede na ka mag-exercise. To that side pa to. Turn. Let's go slow going to pavilion 3. Sumunod namin gatuyok aning bukid. Oh. Lingaw ang lingkuranan, no? Lingkod. Diba? 1, 2, 3, come on! Plastic mo yung nagdala. Mukhang kagisiligan. Hi, how cute! Hello! Dapat. Sige, pila sa ubos ha. Hanto dito sa terminal. 3 years. First summit. You. Trigonometrical station.
you go. Hindi mahulog. Ako'y mahulog iniron. Tama na. Kusgi pod. Di ko kabalo pa kusog. Hindi ako kabalo. Ang tingog atong sounds. Hindi mo kabalo pa kusog. Uy. Hindi ko. Diri daw. Klaro ko. So, ito yung view. Asa kaya yung drone? Ha? Asa kaya yung drone? So that is Tsing Yi Bridge. Ah, ang ganda. Now we're going to Pavilion 2. I like this. This is my favorite. Yes. Para sa arthritis.
Bahala ka. Apoy man na dira hagdan. So we're taking the stairs. There you go. To Pavilion 2. Pili na ko sa kanin ko. Ang isa nasa ubos. Te kakaboy ang extension. Dugay kay pasok. Okay, mabot. Lumbayan ta. Dagan magka. Dili, uy. Just burning fat! Alright. So we're here. Ah. So, babaeng dili mo agi sa trail. Ay! That's the color of green! Hi, hello. Doon kami nagpahinga. Oh my gosh! Hello. Hi, airplane! Muli na mi. Ay dili pa di ay kay quarantine mi. Siya lang ang naka-vaccine. Sa baba dyan. So, isa namin picnic area. Namin picnic area. View. There. Parang Baguio. Ay, dito Baguio? No. Cargo ship. Ang ganda. Actually. Are we going up that side? Patay tayo dyan. Pastang laguman ako face na rin. Hi! Uy! Pamasa ko ha.